Pag-ampo para sa kaalam. Ginoong Dios, nangayo ako sa imong balaang kaalam karong adlawa. Lamdagi ang akong hunahuna aron makasabot ako sa tinuod nga importante niining kinabuhi. Tabangi ako sa paghimo og mga desisyon nga makapahimuot kanimo ug makahatag og kaayuhan sa uban. Sa mga panahon nga ako naglibog o wala masayod sa angay nakong buhaton, itugot nga ang imong Espiritu Santo mao'y mugiya sa akong mga lakang. Hatagi ako og kasing-kasing nga makaila sa kamatuoran ug hunahuna nga mabinantayon sa pagpili sa husto nga dalan. Amen.